Si kagawad kinagpalit taga barangay, kabalo kag taga barangay imong baligyaan na halos pangayoon na lang nila, grabe ka inot, mga kurakot naman gud. Huwag ka respetar na ko ha, kagawad ba ako? Balay ni Tarsa. Pila ni? 200. Siya nakabok ya tag 12. 200 sa naka-discounted lagi ka na. May Sabang gulya ka na, ta. uy. Sabang nga lumpia na. Discounted naman ka na taon wad. Saan na siya nga flavor nga lumpia di ay? Chicken na siya. Sure ka nga lamin na ha? Chicken lumpia. Lami na ako nagluto na unsag gap. Bantay ka lang bitaw ka dili ni lami. Lami lagi na. Dagan ka balik-balik order sa kuha. Bitaw, tanaw nang ako karon. Parang bato sa kuha kay suko nanay. Enjoy na, enjoy. Lami ba ka? Saan man eh? Saan man eh? Ako kagahit ba? Saan man eh? Hala ka! Hala, ang saan man eh? Si Vulkit nga na maligya sa iyong lumpia. Puro man eh. Ang saan man eh? Tignan man eh. Hala, hanggang ginitawa na ba? Ha? Hala. Puro man yung mga pikil, mga kukwa man eh. Hanggang ni Vulkit yun daw. Mag-ibot ni Vulkit oh. Karoon ka lang yun. Mahal pag ikay ang baligya sa ako. Na inanid ay ni. Hala. Hala, puro man ni Tapiil. Uy! Baro, makikakit, baro niya dire, dinni ka kapadukan dong. Maro sa imong mata. Di ka kabalo gyud, pildi ka. Ako be. Di ka kaigo. Mau sa pasanawi ako masakit imong tikang dirawi. No, sakto naman ako, nara linya dia, nara po akong tiin. Pakasag linya dia, po dan tiin. Marama ka tanan. Tikang naman na. Kau jud marama kayo. Di ka balo. Di ka balo. Asa man yung baligya nga lumpia? Rot na? Akin na din ba eh? Ngihirot ni kagawad. Yun, ay, ambil halin kitong dugang sa palit sa bugas. Oh, isa na malagi ng gatos. Sintos pa gato. Si kagawad kinagpalit taga barangay, kabalo kag taga barangay imong baligyaan na halos pangayoon na lang nila, grabe ka inot, mga kurakot naman gud. Uli na na, paggaw man na ha. Uli na yun. Parang ginasa kong 100 sa loob. Hoy, bigit! Ano ba yung kibaligya sa ako? Ha? Ano ba yung kibaligya? Lumpia! Lumpia! Lumpia ba din na? Saan man yung flavor? Anak o tanawa? Manok gali na chicken lumpia. Manok lagi, pero tanawa, tiil malagi na! Nabuang ka man siguro. Anong tumang magbuhaan ng baligyaan aning tiil? Ikaw na ko di pagkanon sa tiil. Ganahan na kuno ka. Nga di ang manok wala day tiil. Lagi, pero ingon man ka nga ang kuan ani manok. Chicken lumpia, manok kay sa man tiil day. Ang manok kay tiil. Salamat kali ka nga tiil na kumpara sa balibo ang gipalaman anak. Gibangga ka man, gibangga ka man, gibangga mo ani. Ikaw na ko dito, taon na nauna na ako ko. Ano ako may makaon? Ako ginit balik ako yung makaon. Wala sa pag ginansan ako anak. Ako No. masiguro kawad. Makalangkot kikit sa nga tanan na. Kau galing yung baligya akong kanon. Tiil! Kanas amin, kung ginoo kanas aman na nagbaligyang lumpia nga tiil ang gipalaman. Basta kay manok pwede na na. Atiyan ni mo eh. At di ka makaugtil sa manok, dilas kay mong gagwaywad ba? Kuilas, ikaw na baligyang lumpia. Ayo! Kain ng guyang! Guyang! Halila ko talaga. Kaman! Kung sabi ko nang gibaligya sa imong anak ginoo ko. Lumpia ko no, niya ang kuan ko no ani palaman chicken lagi pero tiil man sa chicken. Unsa may makakupuan ni nabuang man Lagi liwat. Naripay biasa ko kay na maligya nin taon na kung ano. Lagi, pwede pa rin siya mangilad na ako kagawad ko. Yan kong ilad-ilaron. Wala ko nang ilad oy. Wala lagi ka nang unsa pa man yung magigwat sa ako. Mga puro man yung mga tiil. Huwag ka respetar na ako ha, kagawad ba ako? Balay ni Tarsa. Kabalo ka nga, dili na ko kay ko ganahan kao ng tiil. Kay akong ngipon, ginoo ko. Bayo ko gunong paayo ani, unya imo ka pangalong tiil. Kapangis ka, magkabulkit. At di na sa nimong anak niya ng kuyang be? Na, sao man anak mo manggil yang negosyo at least. Manok? Lagi, manok. Pero yan, lupa doon ako nag-iilad anak niya. Oh, di ba manok? Lumpia nga manok nga atir ang gagod. Uy, ginoo ko! Mga, hindi ako mga silingan ng mga buangon, ha? Yung gibot, mga nilad ka siya ng tanan. Saan ko naman ni Karon? Ay, puro man itiil, di man ni makaon, oy. Saan ito ni mong luto? Imo ni sa ulag test? Wala man, puro sa tiil tanan akong gipunta sa ako ding giprito. Ay, kabuang sagdi mo, oy!